Ang milagro nga gihimo ni Jesus murag makapasiga gid sa atong mata kay porting nindo tatanawon tingali nga naghigda ang masakiton, paralyzed niya, inigsulti lang nga bangon, mubangon dayon niya, pasano dayon niyang iyang gihigdaan. Nindo ta katanawon ana no, ganahan mo mutanaw na. Mao na siya pertig yung nindo ta niya, inighuman ana unsa may sunod, hindi ko magpakita og milagro unsa may sunod. Ang nindot mutuo unta ta nga si Jesus mao ang Ginoo, pero ang resulta hinuon tungod aning paghimo ni Jesus og milagro, giplanuhan naman noon siyang patyon nga perting patayan, nabitay sa krus. Unsang klasiha sa kasing-kasing sa tao nga ang tao nga naghimog maayo, nagtabang sa iyang isig katao, patyon manoon. Naka-imagine mo ana? Hindi man mo maningog. Importante biya kay ni. Kay usahay baya ang gihimo sa mga tao nga rin nato, murag ibaliwala nato ang ilang maayong mga buhat, niya ang ato rag yung tan-awon, ang wa nato magustuhi. Muna sigihan nato balik-balik sa tungon-ahona ang wa nato magustuhi. Pero ang maayo nga gibuhat, murag baliwa lang. Naamo anang kinaiya, naamo wa tubag. Naa manggani ko ana, kamo na ba noon? O na nga kaning gipanghisgutan dinhi sa unang pagbasa nga giingon, inigabot sa Ginoo iyatang luwason nya iyang usbon ang kahimtang sa kinabuhi, ang disyerto nga way tubig, magbaha na ang tubig. Nindot ana ang mga masakiton, mga ayo, ang mga bakol maglukso-lukso na sa kalipay. Kanindot ana nya gibuhat gina ni Jesus nya kanisang mga Parisiyo, kani mga magtutudlo sa balaod, nagsigi sa silag basa aning gipanagna ni propeta Isaías. Ila guning gimemorize na gipanagna ba, pero ang pag-abot nas gipanagna nga mao si Jesus, iyang gipakita nga ang mga buta makakita, ang mga bakol maayo, ang paralyzed maayo. Oy, naglagot naman noon sila. Nga naman, kibaw mo ngano? Uy, ito ba? Wa mo kibaw? Wasag ko kayo kay baw, pero ako lang yung bana-banaon. Tungod kay dili sila ganahan mubiya sa ilang mga sala. Maglagot gyud sila basta ingno na sila ni Jesus nga biyain ang inyong sala. No, nay mo diha dapita. Kay mas gihigugma nila ang sala kaysa ilang kaluwasan. Daghan kay nato ingon ana. Absag kamo karon. Ingnon ta mo ron nga sala gid nang pagpangangkon og mga butang. Mangangkon ka ba nga imong yuta, imong balay, imong kwarta, sala gid na siya. Nya musugod na mo ron nga di na mo mangangkon. Nang mangangkon ka nga akong bana, akong anak, akong asawa, sala na siya. Kay imo naman, ikaw naman oy tagiya noon. Ana, kitang tanan mga sulugoon rabi ako nuta, matud pa ni Jesus, mga piniyalan. Ang piniyalan di gina mangangkon. Ana, nya kamo ron mangangkon mo. Oy, tubag. Di na mo moangkon nga imo nang bana, imo nang asawa, imo nang balay, imo nang yuta, di na mo mangangkon. Sugod karon, di na mo moangkon. Imo nang sakyanan, ana, di na mo moangkon. Tinuod mo.
Na, mo na mo tingog. Nabitay ni donate na tong slot din he. Ikas gawas nasod bang. Nya pa-picture gid siya kuno nako. Pa-picture jud ko nimo pader. Ikagi akong padawaton aning slots na akong i-donate kay sus gikan jud ko sa gawas pader. Magsigi jud kog tan-aw nimo. Nya kana yung imong ingon ayaw pangangkon. Wa na jud ko mangangkon pader. Ang ako gumbana pader, wa na ko ni angkon moingon kang Jesus ni. Kang Jesus ni, namatay akong bana pa dir. Nya pagkamatay sa akong bana pa dir, malinaw na gyud kay ko. Kay niingon ra gyud ko, kang Jesus ka, kang Jesus ana. Nako kisa pa may dili nimo ang konon, imo igsuon, patay sa niya na imo igsuon. Aso ayaw ang kuna imong bana, di ba patay na ikaw ma. Di bitay. Ikaw na sa masakito naman sa to iyang bana sad. Hasta sa kuno iyang bana. Sige mo kuno sila paminaw sa akong wali nga ay lagig ang kuna kang Jesus ning tanan, kang Jesus ni ana. Awa na jud kuno siya mangangkon garinobit ko kuno siyang balay karon ingon siya, Lord, imo man ning balay, ako ning irenovate ha. Ana kuno siya. Ambot ka to, ingnon ko to siya nga ihatag ka nas pare imong balay. Basig mo ingon sa to, wa man mo ingon si Jesus pader nga ihatag nimo. Ay, mga buangon kita sa tanan, kusog kita mangangkon. Unya ang gusto ni Kristo biyai man ang tanan. So pareha sa parihaan ng nangangkon ang mga magtutudlo sa balaod nga sila ra gyud maoy authority. Kinahanglan sila maoy sulti, sila ra gyud mosulti unsay sakto. Muna inigingon nila adlaw ang igpapahulay, way mag-ayog masakiton. Gisupak man Hesus. Ingon mas Jesus, ako ang magbuot unsay buhaton sa adlaw ang igpapahulay. Patay dayo si Jesus. Ang ingon rong pari, ako'y magbuot unsay gamitan sa inyong kwarta. Sugot mo. Ingon ko ipalit nag-slot ka ng tanan. Palit mo. Tanawa di ba dahil mong duko-duko sa mo pay galisod ta diri sige sang masiyar na niya slot ana. Okay, ikaw may ni-claim nga ikay magbuot. Nya kusog kitang moingon dinhi matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Mao nay atong kabuang. Hinoon kamo mga buutan manoon mo. No? Kinsa maroy gabuot sa pag-atiman sa inyong balay, ang Ginoo o ikaw? Kinsay nagbuot unsaon pagpadako sa inyong mga anak, ang Ginoo o ikaw? Ginoo. Di mo mamugos sa inyong anak na mo eskwela. Di ninyo kasab-an aron lang yun mo answer anang module. Di ninyo kasab-an inyong anak magsigig duwaan ng computer. Kasab-an sad pader kay usaon masad mahimbos ang tapulan. Nya gasugo ang Ginoo niyo ana nga kasabi. Mao na siya pangutanan. Ingkang masad ana ka, ika na gabuot. Mao na magsige na kag kasala, nyag badlongon ka ana, masuko na ka, patyo na nimo ang Ginoo. Nya kay ang pari may magsigig sulti, patyon sa nimo ang pari. Unsaon man pagpatay, di na ka mosimba. Ngadtos pare nasa na yaw-yaw na sa tana ay na lang na adto lang tas laing pare tag kinahanglan sige hantag yaw-yaw ana pero nabiya say ganahan nga yaw-yawan mo na pasalamat sa ko nga daghan kayong mutuo sad nga yaw-yawan baka nang ingon nga ayaw na mo pangabit ayaw na mo pagsigi og pangangkon na magan iron ingon ako pader nagsigi gyud ko ron og hinay-hinay og panpan sa yuta skilid sa amo nako nganong nagpanpan man ka extension na nimo imong balay ing sa dioy akong himuong parkingan kay na di siya parking sa daan siya makonsensya sa kuan ang ingno nimo pader nga parking dias daan akong gihinay-hinayan rog panpan nako unsa sa kana kahinay no basta mo abot sa nagnapo ka tuig una pa na nimo magpanpan igo sa kang mamatay paspasi ayaw hinay-hinay kay haron dayon malimpyo dayon ang daan kanang nasa gyud mo tuo pero daghan kay mo ingon dato ka ng paria mao sa na si Jesus sige siya himog mga milagro
pero dili ba to pang milagro lang iya, sangyaw biya sad naa biya say gitudlo nya di biya siya mag-usab-usab siyang gitudlo, gipatay gid siya. Muna kita nga nagsunod ni Hesus, dili na tingalita kinahanglan nga magpakamatay. Unsa may itong gikinahanglan nga dili unta mag-usab-usab ang atong desisyon nga mosunod tas Ginoo. Kay kung di ta mag-usab-usab, mahitabo dayon ang saad sa Ginoo dinhi kanato. Pananglitan, ikaw asawa ni saad ka sa imong bana nga sa kasakit ug sa kalipay, nya ang imong sang bana ni saad sa dana, nya padayon mo ana, bahala nag nasakitan, bahala nag-away mo, bahala naghapit na mo magpinatyanay, nya imo gina siyang kuanon, imo gina siyang kaning puy-an. Ang resulta maka-experience yung kag kalipay. Ano bang kalipay ba nga di nimo ma-explain? Mabita na inig kasal na ko aning renewals kasal niya 50 years ang ilang kuana golden ba? Golden may tawagan ano? Ana? Golden ba na? Ana. Sos nindo talagi inig kasal. Agas gong luha usay, apil pa gong mga anak ug agas ang luha sa kalipay nga nakaabot og 50 years. Pero ang giagian sa perting grabihay, nangapangag pangipon sa kinulatahay, pero di yung biya. Kaabot yung 50 years, nindot pa sa dining mapangag ta, niya gakos lang yapon. Nindot ay. Kanabang human sa kasakit na ay kalipay. Muna si Hesus, gipatay siya, human sa iyang kamatayon, naagi kaluwasan. Munang ang atong tubag sa Salmo niingon ta diri, ang atong Dios moabot aron pagluwas kanato. Moabot lagi gid siya, ay kabalaka. Moabot gid siya. Nya na may kasakit. Matod pas unang pagbasa, busa kamong mga sa to, mga luya nagtuhod. Ang sabtig ingon dire, pagmaisog ug ayaw kahadlok niya kana kunong mga nangaluya na ang tuhod, tindog mo ug pagmalig-on kay moabot na ang Ginoo. Mao na nga mamauli na mo ngadto sa Jerusalem ug mag-awit sa kalipay, mulabay ra ng kasakit. Mao na bisag sakiton ta ay kahadlok, mulabay ra na siya. Ang importante kamao kang mo sunod sa Ginoo. Abta na nga karon magpista ta sa mahal nga Birhen Maria karong sa December 8, Immaculate Conception. Si Maria giandam sa Ginoo aron mao'y agianan sa kaluwasan. Pagkatao ni Maria, iya gid ang gipuy-an hangtod gyud didto lubnganan sa iyang anak. Lisod pagsabot nga kaluwasan unya namatay. Pero si Maria, grabe gid ang iyang pagkamakanunayon. Wa gyud bisang usa ka higayon nga niingon siya din ani mahimo ana. Sige lagi siya ingon, your will be done, your will be done. Ana lagi na siya. Nindota na no. Di kitunta mga usab ding atong mga pagtinagdanay. Hastang mga naong dili mga usab ana no. Karon daghan kay mga naong nga usab. Hastagong gender mga usab na tungod sa pagsigi natong reklamo na di gid ni mao Lord, di ni mao magantos ko ani ug ako ning padayonon magantos ko ani. Hastang among bukasyon si Seminarian Charles basig dangtan sa na siya mga 5 ka tuig sa pagkapari, di ni pwede Lord nga di ko muhikap magantos ko ani, magantos mi ani. Labi nagmiingon sa tong iyang nainlaban nga, uy, I cannot live without you. Nya miingon sa Father Charles nga, me too. Patay ka niya. Nya di man ta gusto magantos. Sige. Supako lang din nato, sabta lang ni Lord. Ana, no? Di na pwede nindog ta.